Tangguang naman na itong mga saging mga bro. Asa na siring putlong para makakaon ako tali kasi maunahan tas kawatan. Sige lagi sa bilang mo kakao saging. Ini kan ano ito ano. Uy, ha naman to. Sa may nagbuhas ako sa aging baka mo na yung dito ba naman. Kanta may hanap ko sa kawatan da. Asa naman yung bata, oy, kadugay kayo, gigutom na kayo ta. Bro! Bro, ang sudan ba kay gutom na kayo? Sang bata. Bro, bro. Samang kayo suguan nga. Bro, bro. Bro, bro. Gutom na kayo eh. Gutom na kayo siya mata nga. Mga unta? Kaon nga, gilangan-langan kayo ka. Gutom na ka na ko. Ay, sakto na kayo. Na-okay na bro. Usa man nga. Isikan tupin man nga. Wamang ka nag-istorya. Usa man yan. Nagtalibat ang samang ka. Klaro na kantay nga. Ay, napagkaon na ka na. Ay, nagluto ko. Balbakwa kay palok. What? Balbakwa kay labi. Sakto na ba ang kinikuha na ni? Nasa? Kasi ba? Malita ba ang? Okay. Murag tabang-tabang man bro. Aroy asin no, palihog lang kong kinikuhan. Mga kinada kasin. Sige bro, may ako gurit bro. Okay, butay, palihog. Buwala ni bro. Oh, sinilas mo lagi ni. Ha? Saan ni? Tay katilaw para bagay ito. Sige, boss. Oh, pahay muna ko daro kay... Bus! O tayo, bus. Hulog, bus. Ako, wala. Hulog. Selamat kayo ba yan? O sige, okay. Malaki. Sila basta ko mo. Nahulog pa. O sige. Ayaw! Uy! Uy! Ayaw na ilagti kaya magsakit yun mong ulo ana. Magsakit yung ulo nga mubi man eh. Ayaw lagi na ilagti lagi. Ay ka na ba kaya magsakit yung mong ulo ana. Sakit na rin nga kuhan man. Bahala mi ani. Pero wala ikaw na kuha man na. Sumang ka. Da, ano? Magsakit yun mong ulo no. Huh? Day. Ha? Lo ko sabot ba sa istorya na? Ay! Wa ka sabot sa istorya na? Ama man na ingon sila. Kuan daw ka? Buang daw kayo niya. Ay! Gara mo mo. Ay dili naman mo man ang iya ha? Ay buang bombilya ba? Turun ako kayo. Asaman? Itong payas ko, bro. Tarong. Ay, saan na? Dakpo na ko na lang. Ayun. Ang dakpo na ko, bro. Ayun. Uy, kuhan. Sundan yung sigaw. Sundan. Sa kuha ito, tarong ko. Ikaw. Dalawan. Ano na ko, bro, na ko kayo? Ha? Saan ko, bro? Ano sa kuha, oy? Grabe na ko, ayun ko, bro, ba? Wala lagi. Nalagi. Tarong, bawa. Naraw na ko. Ay, na ko kayo. Huh? Wow! Oh no! Ali sa bay, bay. Paog ko ba? Oo, bay. Saan na, bay? Paog sa ko. Ay, paog siya ka. Malingkog dala pa yung dito, ha?
Mauna ninyo, kamastiri ninyo ba? Asay pagto. Nako panser, okay sa makatubag. Iyan na ni cellphone. Oh, sige. Kisa ni sinilas. Ay, ako. Amin mo ang cellphone ako nakatubag ng puta na.